Daghan kay kog mga vlogger nga gi-chat nga hinaot ko nga matabangan ko ninyo. Ako si Boy Maas. Wala jud ko nagdaho ma'am sir na si Batang Pasaway wala nako siya gi-chat. Pero siya pa nung hinakatabang nako ayaw pili ang kwarta. Oo. Kwarta Lumalabay ra. o lumalabay lang. Loy! Dabi na ako pagkita dito, amang ka? Ha? Miling ko. Mo gani, mo may gisulti ka, namiling daw ka. Musta naman? Mora Japon. Ama ko gani mong trabaho po di ay. Kung wa kay mapasuhol. Oh kani. Miling. Oh. Kung saan man ni siya? Kaning kuwan? Berlasan. Aw, kung saan may makuha na? Bulawan. Oh, Bulawan kanang gagmay ba pino. Kung pila raw ang Bulawan. Mahal ron 350 ang 1 miligram. Pero sa isa kadlaw, pila may makuha mo ni? Sahay na sa iwa. Mo? Oh. So nara si Boy Maas mga ma'am sir. Dagang kayo dili katuo nga mao na niyang kinabuhi karon. Ay, buwan kayo. Ang ito. So kato ding akong gi-promote ang iyang Facebook page na itong Boy Maas Official 2.0. Salamat day kayo sa nagpalo ha. Ginoon na di bahala sa inyong kamayo ma'am sir. Alipay ko na to nga atong ibalik og angat ang tao nga nibaba no. Kay maura man gyud ang atong misyon dres kalibutan. Len, salamat ito sa pagtabang ng mga ina. Di ko nag-expect niya usapod ko nga matabangan din mo. Ako di ko nagdahom nga imo dili ko makita nito ba. Mo nagingon nga pagbuot Dios Ginoo. Sa tinuod ma'am sir, kani si Batang Pasaway ang pangalan gini ay Ninin, among tawagan. Kauban gina ko ni sa una. So karon wala ko nagdahom di ay sa karon nga panahon nga nagalisod ko ba kay kung tinahat akong taon. Siya ra po yung makatabang nako, gibiyaan ako sila tungod lang sa kwarta bitaw kong tawagon na inganyo ko sa kwarta. Muna gitawag siya nga ug naay kwarta, building ako sa una. Akong ihatag nila gamay ra, ako adako. Pero sa pagpanghitabo jud gamahay ko ngano nga daling ato ko sa unang panahon nga kami pa nag-uban ba. Munang makaingon jud ko nga pait kayo og ana imong batasan. Munang maka sa karon nga panahon pod daghan kay kog mga vlogger nga gi-chat nga hinaot ko nga matabangan ko ninyo. Ako si Boy Maas. Dili na lang ko mag-mention sa mga vlogger nga akong gi-chat. At least kung mabasa man nilang akong gi-chat nila, magpasalamat gyapon ko sa Ginoo. Magpasalamat ko sa mga taong nagsuporta sa Batang Pasaway. Nya apil ako nga nasuportahan ninyo kay inyo kong gi-follow sa pagtabang ni Batang Pasaway diri sa ako. So karon ma'am sir, kanang gitabang ni Batang Pasaway sa kuha, dili gyud ako na siya sayangan. Wala jud ko nagdaho ma'am sir na si Batang Pasaway wala nako siya gi-chat. Pero siya pa nung hinakatabang nako kay tungod wala nako siya gi-chat kay kabalo man ko nga naagi ko sala nila. Pero actually ma'am sir no, sa among kanang bitong pinagdaanan sa una bitaw, wala na to para sa kuha no. Kay mo nagingon di jud ta ngay magdumot sa atong isig ka tawo bisag nay buhat ni dawtan. Diba? So mo nagingon no nga pasalamat ta putas Ginoo nga naingon ani ta. Moro dyan na advice na ko sa tanan no, labi na sa imualoy no. Huwag kung sa igrasya nga maabot sa itong kinabuhi, magpakabilin tag maayo sa atong isig kataw. No? Listen learn na sa uban no, nga ma'am sir, ang nahitabo ang Boy Maas. Kung nahitabo ang mga na sa inyo ano, ayaw gud ninyo dahil ang tao nga naghatag sa inyo ha, o kuhan naghatag sa inyo og maon. Diba kay basing maabot ang panahon mo nagingon ang kalibutan nagtuyok ra ba. Mga lino, anak agad, ampo lang ta sa Ginoo kanunay. Ang Ginoo naglangkaw ra mo gina sa tuwa, di ba? Mga karon no, sa katunga time, labi na mo ang tugbukid ato. Na mauli na mi. Wa ko nagdahom nga anak ko nga. Kinsa man no, taas kay buhok. Wa. Di among desisyon ni nga barkada atong bakingan bi kay atong kuanan, atong pangutan-unog. Kung siya sa diha, wa jud ko nagdahom nga sa akong pagbaking day si Boy Maas akong nalantaw dito nga nalapit nga namilapil in town. So katong nag-support kong Boy Maas no,
Salamat juga sa inyo mga ma'am sir no. Kani siya, ako ni siya tabangan para mabalik jud ang yan channel no. Basta mo ron akong ikakuan sa imo loy. Once nga tagaan na paggrasya sa Ginoo, nga nay moabot sa imo mo giingon nga second chance. Once nga tagaan ka grasya sa Ginoo, pagpakabili na jud mayong tao. Nako bitaw nimo nin. Ka-realize ko sa imong ingon ba nga nabagay katong imong ingon ako ba? Ayaw pili ang kwarta. Oo. Ang kwarta Lumalabay ra. lumalabay lang. Ang kamag-amigo Di ko na mawala. karon po ko nakadumdum nin. Kung nakahuna ba? Mga vice lagi. Nga dako kay ko og sayop kay ngano. Gibaylo muna ako sa pikas dako og grupo. Moto nakaingon ko nga maayo man unta na sila nganong ako manggi baylo sila diri nga karon hino nga nana ko diri sa ilaha nga grupo. Grabe pili sila ko ni. Kulay sa una mga ma'am Ako sir. lang sayop ato kay Nagubad. kwarta lagi ni ganin sa kwarta. Nag-ubad mi sa una. Di jud ko kalimot kay actually kani si maasaw na sa wapa jud ni sikat ha. Digto gani sa balay. Digto kami nagpaboom sa kumaguwang katong si Burnok. Tungod kay na ako'y kwarta, muna giingon mura na kog si kinsa. Sana ako'y kwarta, sila suguon ako, mura kog nakasugo bitaw og kapitan. Sana ako'y kapitan ba? Sige na, kuha na din dito rin nga na ba? O, mo na siya giingon nga, wala kong gano'n karong hinuon nga, wala na. Uwahin ang pagmahay ni. Mo na gingon ang pagmahay ulay na gyud. Pero mo na no, second chance ni Muloy. Magaling. Isa rin akong advice mo, tabangan ta ka nga, mubalik ka. Ha? Na kaluyan sa Ginoo, usa na pud ka nga makatabang na pud sa laing tao nga parehan na pud sa ato kintang no. Ako nasuwayan na pud ako akong kapobrehon mga ma'am sir. Sabi gyud. Pero mo na gingon ako nga giampo na ko sa Ginoo no og tagaan may og grasya sa Ginoo. Ug unsay naabot na ko nga grasya, ako pong i-share sa uban nga parehan na og sitwasyon sa una. Kay ang kalisod, grabe jud kapait. Kaya natagamtam yun na namo kami nga pamilya, labi na sa among maigso, no? Unang magpakabilin yun ang mayong tao, mga ma'am sir. Tumaw dyan na igingon no, nga ang kwarta makapabag-og yun sa tao. Tao, oo. Karon nakaingon bitaw ko ana nga ang kwarta makapabag-og diri sa tao. Mo na igingon na po ako karon sa imuha, o tagaan may kagigayon sa Ginoo nga muangat ka. Ayaw baghua ang imuhang batasan sa kwarta. Mo lagi No? Kay dagay nag-ingon nga ang kwarta ay kaduha sa Ginoo. Pero para sa ako ara nga sa ako ang prinsipyo, walay makalabaw sa labaw nga kagagahom. Kay ang labaw mga gagahom, siya gyud ang nabugna sa ato tanan diri sa ibabaw sa kalibutan. Ang kwarta lumalabay na ug mawa taning kalibutan na di nato na madala ang kwarta dito sa kahitasan. Ba? Ang kwarta gamiton nato sa maayo, dili nato gamiton sa Binuang nga, oo, dausan mo, binuang. binuang. Muna giingon bitaw din nga kani kong matao pud kanang pag-promote bitaw nimo karon din. Grabe akong nabangunan pud ng mga Surya. isyu, oo. Nga na mutabang ng puno daw, ganong ibigyo pa man. Munang makaingon ko na ako silang tubagon. Nagpasalamat yung tanak mo kay naay naka video na ko ug nakitaan ko dito sa akong gitrabahuan. Bingkas gani ako wala ko kabalo nga maniato to nga hitabo. Dapat malipay mo kay gano. Makabahon pud ang taon ta. Bitaw. Oo. Tama ang sa klaro po mga istorya ma'am sir no. Kanang gingon ni Boy Maas kumutabang mong gani mag-video pa. Wa lang mo kabalo. Oo. Sa mga tao nga akong gitagaan nga upcam ha. Walang mo kabalo. Ang Ginoo ray nagabalo. Siya na tagaan mo. So Ginoo ko. Oh, ganang Kanang akong gibidyo bitaw nga tabangonon. Deserve po na tabangan kay basing na ay mga tao nga maluoy sila. Makahatag ang mga tao pamaagi sa kuha para mahatag po na po sa ila ha. Ana ra na siya nga sistema. Pero sa katong mga tao nga akong gitabangan sa upcam no, Ginoo lay nakabaluan no. So maor tuloy no. Ana ra jud. Nya, So karon ako hangyo sa imo. Oh. Hangyo lang siguro ko sa imo. Oh, sawan. Ato siguro ang patukuyan ng buhok. Ay, ate, ayaw eh. Ha? Ayaw sa Kaya akin. para manyulok ka, Boy Maas nyulok. Ano man? Nagpasa siguro kay Ha? sayangan. So siya na yung decision na. Makuha na gini siya maputol. Basing dahil yung sunod mga adlaw, maka-upload ko. Oh, putlo na Farm nimo. ba? Oh. So, ma'am sir, katong nag-ingon sa kuano. Last year man din Nga. ang putlon eh. Si Boy Maas, nag-high pick page. Ang pure jud nga Boy Maas, hapit na mo 100,000 followers. Grabe yung lipaya dyan ako bitaw nin. Wa dyan ko nagdahom din nga makabakod ko nin. Sige, anak, Kaya mo na yung naiwi ang Ginoo para sa imo ha. Oh. Diba? Okay. Anak, agad. Ampo lang taganunay. Makaingon nga sukad atong pag na-upload din mo ba? Wa mang ko nag-expect ato kay wa biya pitos kayo, wala kuryente. Actually mga ma'am sir,
wala gyud ni siya ni pasa sa ko sa iyang page ha. Nga katulingon siya nga nakoy mo kong page. Wa ko kabalo. I-search gyud na nako ang iyang page nga mao ni. So mao to akong i-attach marka bahala lang ko kaluyan sa Ginoo nga ang Upod no? oh, Una mao ang jud. iyang page yun doon anak ko loy. So kung katuling na promote ako sa scammer ito. Ay, mo tong anak ko ba? Akong cellphone magsige mag Blind recognition siya nga tingog ba? ang iyang page akong gikuha dito sa Facebook page nga akong gi-search sa Facebook ba nga Bayboy Maas official 2.0 mo to akong gi-copy gi-screenshot akong gi-upload sa screen. So kung fake page dito di ay na gimalas ni Kaloy pero mo na giingon na kay Ginoo kay ang imuha jud channel mo akong nakuha kana niingon nga nakoy TikTok mga ma'am sir Instagram wala ko'y TikTok ug Instagram kanang nay mulabay sa inyo mga TikTok sa nako ma'am sir nga batang pasaway nga ako mga video gi pang-recopy dili na ako ha gi-re-upload na nila dili na ako ang dili na ako TikTok wala ko'y Instagram wala ko'y TikTok so mora rin no karon mo batsi sa imo Ah, salamat kayo. Ako sa mo ni. sige Gay, may na lang ko. basta maoro to mga ma'am sir no si Boy Maas tabangan ako para mo angat siya ha Oh, so ako rin nakabalo kung sa'yo akong ikuha ni Boy Maas Batay din. ihatag kani di ini mo ko kabaluan ni daabag dinin kay. sige na undami lang yun na Ha? undami na ha Ako sa ko ni. oh Ako sa anak kay. sige Loy magpaabot Salamat eh. kayo pod. Di magpaabot eh. Ako rin mo ni. Sige. Balik ko ni. Yung minsan naman mga ma'am sir no. Gamay kayo siya no. Na, gamay kayo. Maraming bagnasan no. Dili na mo pilit ang gold. O dire siya mo kuan mo. Nga usahay daw si Boy Maas wala daw makuha. Wala makuha na gold. Zero sa adlaw. Dili nga padayon mo ba. Shout out day ko kay Ruth Mendoza Kusap page. Follow nyo no. Please follow mga ma'am sir. Kauban na gapon na. Walay pakay rin. Ha? Yung kamera ba walay pakay. Di pakay na daan. So mauro to mga ma'am sir no. Salamat kayo sa inyong solid nga support sa kuha. Unsa man na? Pako. Mahal kay din tag Jis ang bugkot. Nag-J's ang bugkot sa pako pero ratsada na karon tanan. Karon kaloy as Ginoo nakapalit day akong mga barkada og kuano. Isda ba? Kanang pantat. Magata mi karon. So mga ma'am sir, thank you guys sa inyong solid nga support no. Amping mo kanunay. Sinsa kay din wa koy kanagad ni. Ay way problema na. Bunga to kumais din baka anak-anak dato. Maka sanggi Miss Mais ni Boy Maas ing gitanom. So thank you guys sa inyo ma'am sir. Once again, amping mo kanunay ha. Gaidan mo sa Ginoo sa inyong matag-usa nga biyahe. Labi na ang inyong pamilya no. Ampo lang ta sa Ginoo tanan. Kaya ang Ginoo ray nakabalo sa tuwa. God bless ug salamat sa inyong solid nga support sa ako ug labi na sa Facebook page ni Boy Maas. Salamat kayo, grabe. Suga bitaw. God bless you all. Love you. Bye-bye.